Pang! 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 Nagunsa ka diha? Unsa man mang? Nagunahon ako saan ako pagpadakuan ni kung kwarta ba? Unsa man imong kwarta, Pang? Oy, gamay makayo. Gusto ka makakwarta? Kinsa may dili gusto makakwarta kon? Sige, Pang. Etbulaga na lang ta. Ug makitaan ko nimo, dublihon ako nimo ang kwarta. O sige, dublihon nimo og makitaan ti ka. Kung dili ti ka makitaan, Aw, ikaw mohatag kwarta na ako. ala sige, nya kisa may abalan eh. Aw, ikaw abal. Para dali ra ka makakwarta ba? Aw kanay pahinuong, dali ra akong makakwarta. Sige, tago na nito kay ako abal. Aw, ug makitaan ko nimo, makakwarta ka. Kung makitaan lagi ko nimo. Etbulaga, nakatago na kayo. Wala sa harap at wala sa likod. Bilang kung 3, nakatago na kayo. 1, 2, 3. Kani, asa ka din itago ng amawan ni ba? Naroon ni Diri. Mang, tago yun mang. Kaya kung makitaan, di karoon makakwarta dyan karoon. Asa man ni tago ni ba hinaan eh? Di yun makitaan eh. Mang, asa man ni tago ni ba hinaan eh? Makitaan lang ko ni. Makakwarta man dyan ko ni. Ang problema kapiti mang hawda mo tago ni. Mang, naaralis ka kahoy ba? Mang! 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 Asa may ginitago ni bayanaan eh, uy? Na, ay ko yung nangyari si Lubi-Lub. Uy. Ay, kalas ka, tuko man din nida eh. Kuyawa po ng tukuan eh, uy. Oh? Tuko! Tuko! Kalas kawa po ng tukuan eh, uy. Mauta po na akong ano eh, uy. Asa ka to ni tago, no? Mang? Mang! May gani, wala jud ko niya nakitaan. Hawda jud ako magpatuko-tuko oy. Mo save na ko ani para makakwarta na ko. Tuko! Tuko! Asa may ginitago ni bayanaan eh, uy. Uy! Yung bagay na pong tuko, oh. Tukuko! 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 Alala, ang tuko ni Dagan. Ay, Save! ang damay! Da, wala ko nimo nakitaan no. Ang dami mo, mang, uy. Happy na kong tuko ka, mang. Ay, baby, kwarta. Wala ko nimo nakitaan. Eh, pandamay. Ako may na kwartahan, ani. Gira, balos ako. Oh. Sige na, tago na kayo. Kaya ako na po yabal. Etbulaga, nakatago na kayo. Wala sa harap at wala sa likod. Pagbilang kong 3, nakatago na kayo. 1, 2, 3. Pang! Asa ka, Pang! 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 Asa ka ninitago ni tabanaan ni, no? Kato, dali ra juga ito makitaan. Daw? Basig nagpatuko-tuko na pudto ba? Wala man dali pod. Asa ka to nitago pod? Asa man jud ni nitago ni tabanaan ni, oy? Mapil di jud ko ani ba? Pang! Time sa. Unsa man eh? Unsa man ning hayupan ni? Laina pula nignaong oy. Nahibulong ko ba? Unsa man ni? Tiger? Milo? Unsa ning matang aning kalibutan ni? Libog magugay sa tan-awon oh. Kay og imong inganaon, mura sa glayon. Nya og diri anaon nimo. Ah, dili tao. Pangit kay gnaong jud. Asa ka to nitago ha? Baka makit eh. Yeah. Ayay! Tuara! Mang! Tiger, mang ko, mang! Mang! Rawr! Ayaw na pa tiger pang! Save